Personal nga kasuko ang ginalantaw karon sa kapulisan nga motibo sa pagpatay sa usa ka pamilya sa barangay Managok, Malaybalay City sa Bukidnon niadtong Miyerkules sa gabii. Nadiskubrihan ang patayng lawas sa magtiayon ug ilang minor de edad nga anak Huwebes na sa buntag. Giila sa Malaybalay City PNP ang mga biktima nga sila Giovanni, Evangeline ug ilang anak nga si Geoff Ivan Anduhon. Pulos dunay samad sa ulo ang mga biktima. Maso ug tubo ang gigamit sa suspect sa pagpatay. Meron na pong motibo, sir, in the meantime, pero I'm not at liberty to discuss, sir, para hindi natin ma-preempt ang conclusion sa investigation po natin, sir. Pero may mga anggulo na po kaming titingnan, mga solid na angle po. Sa investigasyon, laing duha ka mga anak sa magtiayon nga biktima ang nakapangayog tabang sa ilang mga silingan. Subay sa report, usa ka lalaki ang nisulod sa balay sa mga biktima pasado alas 11 niadtong tungura nga mao'y nibuhat sa krimen. Mismong mga bata ang nakakita sa suspect ug nakahulagway ngadto sa mga pulis. Swerting nakalingkawas sila sa panghitabo niadtong higayuna. Na sila sa DSWD, sir, pero di lang na ako disclose sa asa dapitang area, sir. Tulo ang ginasubay nga anggulo sa kapulisan sa krimen. Una, sir, is katong sa ilahang away sa ilahang negosyo. Dayon na po dayon away sa posible sa ilahang yuta, sir. O naday ni katulo, sir, na angle, sir. Hustisya ang singgit sa nailong pamilya sa mga biktima. Katong gabi ato diri kanang tanaw-tanaw nga nagluto kami diri. At inatiman ni ko nila dahil kaya gilantan naman ko. Ito balay gahapon ko. Katanaw sa kustaas. Dito ko makayag tanaw eh. Hagdan wala yung mga dugo-dugo. Padayon pang investigasyon sa kapulisan sa kaso aron maila ang responsable. Ma-determine lang ning DNA o kaning latent precinct na comparison. Nanami sulit nga evidence na ma-implicate ang possible nga suspect, sir. Doon na person of interest ang Malaybalay City PNP ug multiple murder ang ipasaka ug galing madakpan na ang suspect. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.